May buntag mga kaigsunan ug malipayong adlong igpapahulay kanatong tanan. Mapasalamaton kitag dako sa atong South Philippine Hope Channel Cagayan de Oro nga naghimo kanato niini maong programa nga mga mahimo kini nga mabati bisan asa nga dapit sa ato nga kalibutan karon. Kung asa man karon kamo naminaw mga kaigsuunan, amo kamong gihangyo nga gamiton nato ang tanan nato nga mga pamaagi aron ato madaig ang atong Dios sa atong pagsimba kaniya ni ining adlaw nga igpapahulay. By the way, ang task nga gihatag kanako karon mao ang paghisgot mahitungod sa kining gitawag og investment. Kung atong binisayon, pamuhunan. Sa tinud-anay mga kaigsuunan, dili gyud ko maayo nga advisor kaning gitawag og pamuhunan kay wa sad ko sukad makapamuhunan pa og dako. Now, mga kaigsuunan, niini nga kahigayunan karon, daghan mga katawhan, dili lang kay ang mga katawhan sa Dios, kung dili ang tanang katawhan sa kalibutan, namuhunan gyud. Gusto gyud nga mamuhunan kay gusto gyud sila nga mulambo ang ilang tagsa-tagsa ka mga financial capabilities. Una sa tanan, daghan mga institusyon karon, daghan mga negosyo karon nga naghatag pod natog suporta sa ato nga pagpamuhunan. Ngani man dinhi sa ato nga nasud sa Pilipinas, dunay atong mga establishments, mga bangko nga naghatag og maayo nga promosyon sa pagpamuhunan. Sama na lang ang kanang giingon nato karon nga double your money in 5 years. Naadayon siya gitawag og you're in good hands. Naasay gitawag og we find ways. Daghan kayo mga advertisements nga gihimo, pinaagi niini aron lang nga mahimo nga maingganyo ang tanan alang sa gitawag og pagpamuhunan. Apan sa Biblia, ato sa bisgutan, ang kining giingon nga pagpamuhunan pinaagi sa plano sa Dios nga anaa sa Biblia. Kay lagi kita mga tumutuoman sa Dios. Now, kung atong hisgutan ang pagpamuhunan sa Biblia, ang Biblia dunay pakigsaad ang Dios ngadto sa mga tao nga nagsalig niya. Una sa tanan, iya kining gihatag nga saad ngadto sa ato nga mga katigulangan sa pagtuo. Una sa tanan, gikan kang Abraham, kang Isaac, ngadto kang Jacob, ug ingon man sa ilang mga kaliwat ug hangtod karon. Kung atong istoryahon mga kaigsuonan, paistoryahon ang Biblia mga kaigsuonan, una sa tanan si King Solomon gihatagag panalangin sa Dios, it is because ang iyang puhunan mao ang pagsubmit siyang kagulingon ngadto kaniya nga naghatag sa tanan. Kung atong basahon ang Deuteronomio kapitulo 8 versikulo 18 nagingon, but thou shalt remember the Lord thy God, for it is that he that giveth power to get wealth, that he may establish his covenant, which he sware unto the fathers, as it is this day. Gisaad na daanin sa Dios ngadto sa atong mga katigulan. Busa man ang ato nga mga kaigsuunan, ang ato nga mga katigulangan kaniadto nahimong nagmalampuson sa ila nga paghimo sa ilang mga pagpatigayon. Okay. Nag-ingon ang balaang kasulatan sa Revelation 3 verse 20. Behold, I stand at the door and knocked. Unsay giingon sa Biblia, unsay giingon sa Dios, huna-hunaan ninyo ako anaa sa pultahan. Nagapanuktok aron
inyo akong ablihan. Kung atong pasudlon ang Dios sa atong kaugalingon, ang Dios magahatag kanato sa panalangin nga wala nagyoy kasudlan. Kining gitawag og pamuhunan igsuon, daghan kaayo ni siya og mga pamaagi. Naay gitawag gagmay, naay gitawag og dagko, og naay gitawag nga kinini ang medium. Small, medium, and large. Usahay, magsugod tag pamuhunan sa suha ka tindahan. Sa diha nga giabrihan nimong tindahan, nahimo na siyang sari-sari store. Ang nahitabo pa gyud, sa nadugay ng sari-sari store, nahurot naman ang puhunan, nahimo na siyang sira-sira store. Kung naa ka sa kining gitawag og medium scale nga pagpamuhunan, usahay, dunay panahon nga mulambo ta, duna po'y panahon nga mabankrupt ta. Usa sa akong mga amigo, di lang nako nganlan ang pangalan kay lisod man og atong nganlan. Naghimo siya og pamuhunan pinaagi sa usa ka tracking kanini ang gitawag tracking business. Sa madali nga istorya, iyang gihatag kini or iya kining pasulod sa usa ka kining usa ka dako kay kumpanya alang sa tracking business. Apan sa takulahaw lang tungod sa wala maayo nga pag manage sa ihang business, kining mao nga pagpamuhunan wala gyud mulambo. Busa mga kaigsuonan, ang Dios naghimo kanimo og tambag, kanimo og kanako karon. Nga pinaagi niini ato nga mahimo ang pagpaminaw, ang paghinuktok kung unsay maayong buhaton sa panahon nga kita musulod ni ining gitawag og pagpamuhunan kon investment. The last verse that I will read this morning. Nag-ingon ang John 15 verse 5. If you abides in me, and I in you, ye shall bear much fruit. Mga kaigsunan, usa kini kasaad sa Dios kanato, kanimo o kanako karon. Nga kung kita magapabilin diha kang Kristo, magapabilin sa pagkamatinumanon sa atong pag-alaga diha sa Dios. If we will abide in Him, and He will abide in us, ye shall bear much fruit. I hope, nagtuo ko, naglaom ko, nga kini, nga paghimo nato sa pagtuon, makapalambo kanimo kanako sa mga negosyo kung unsa man ang naa sa inyong ug akong mga kamot karon nga gipiyal sa Dios kanato, mulambo kini pinaagi sa atong pagsalig ug sa atong pagampo diha sa Dios, ug kini maghimo nga magmalambuon kay ang Dios nagatabang ug nagapanlangin man kanato. May akong pagkapo.